na ba? Kusuga gyapon oy. Kaya ino makabungol. Sure na to ni ato ning banatag maayog pangga ba para di ni mo paltos ba. Kay katos damulag og si Jikoy. Buto-buto yung likod ato maigo na akong magasin. Usog na lagi na daan, bro. Wa ka na luoy ni kulot gahapon. Sus pastilan maluoy ka ng bata nga perting traidora. Pastilan. Basta mo traidor bisag amigo pa na to na banata na to na. Baka ni mo mura magdi ni mo tao to. Imo ba itong sakop no? Sus sige raw kalaot ato kay sige ra to palaban nila ni Jikoy og ni damulag. Magamit magyapon to nimo. Sus magamit ay sige ikaw. Kasi mo traidor po kasko. Wala ko nag-traidor sa imo kabig di. Banata yun ako ng likod ni mo ba? Oo, bitaw sa imo ako ni Kuy Permi no. Ada si Milad eh. Agi kalintura to, igo mang liog ato tumiangi adlaw. Maron ni kuan tukar na to yang bayuok. Karon, muragwa na to si kulot ron ba? Duwa to kabangon-bangon ron silang igo na tong gibuhat siya. Nanambal pa to ron ding sigurado ko. Nagpatambal? Patambal sung matawa man gito'y kwarta. Pabuton ba to huwas siyang kalintura kay kabalo ko. Nasakit gito, gikalintura tong mayo. Nya unsa na puy buhaton na to ani ron bing? Matagira na sad. Nagsigir matagira no ani bing. Matay mahurot kita baduga ni ba? Taway mo kauban no. Wala na kay gipang kalintura. Ayo ing nag-ako po'y sunod ani kalinturaho ni binuang naman ni style ni. Nya karon, reklamo na ka. Nangaigo sila kay perting lang mga tangaa. Napay makinamanga nila nga way ka tanaw-tanaw sa unahan og naba mga kalaban. Mo na magbantay ganino, mag-alerto ba, dili kay magdinanghag. Pastilan gira na gani magdinanghag pagyod. Aw maigo jud ka og magdinanghag ka. Unsa man? Gani no, lagi magdili no ginagdinanghag lagi. Gira mo katong pakita si gira ta. Oh, unsa man gani ang kurug-kurug naman ang istoryahan nimo? Tara, gira ta. Di na ko mahadlok ron. Di mahadlok ratol man ka diha. Tara. Tara, bantay bitaw ng kinamanga Ako nimo. bahala nimo. Badir ko. Sus, nindutag gidaan niya akong himo ng lutang, uy. Paka na kayo ni ba? Grabe, sakto ra kayo, bay. Uy, tingog sa diya, koy. Si Kulot ba? Wala lagi ng pakita karon. Na, malamang. Siya man kitang pabutan gapon, klaro kayo. Bungol-bungol, manggod. Mo gani po no, bungol kayo pero noon sa nakato siya no, wala lagi ng pakita lagi. Malamang nagpamatik ito siyang gisamad gahapon, koy. Kadagan atong buto na dungog. Siya rog wa sa naigo ato. Luoy sad kayo ba kay basin wag kihaya na guro to sila ang balay guro kay gibakmakan man tog maayo. Wa punta ka balo pod, di wa punta ka adto silang balay. Mo gani no, muatol lang siguro to silang balay. I-check na to ba okay pa ba siya? Koy, kung okay si kulot, koy, naana to diri. Mo gani na no, i-check gani na to no, okay pa ba siya kay basig wala na. Ana na. Ang maayo na to buhaton, koy. Pangitao na to sila abing kay para ibalos na to si kulot. Ibalos. Unya kita na po makmakan. Mamatay ka. Ayaw kahadlok lagi, koy. Kay sipa na kayo na yung gihimo, koy. Di pa kusgan ako pag-ayo, koy. Sulayi daw eh. Kadungog ka? Susugan na gidi ano eh. Tingnan ta ka. Ay sa, nikurog akong dalunggan. Oy, ang murang mataktak akong atol eh. Mao na, pangatuli na namahit pa jud ka, pangatuli pud lagi. Ano, manggo daw, nikurog akong dalunggan. Mao gani niya mahadlok pa ka. Ayaw na kahadlok, koy. Kay perte na ning pagkaa. Maigo si abing ani, maulaw na sa mutindog. Maulaw, bantay ka. Sige, tara, pagitawas na ta. Unsa man na? Pastilan nimo. Stick yung ginadala ba sungkot nimo ba? Dire na paot sa kuha oh. Pastilan nimo Lagi nilakwan. kuno kay basig sila ba dulit sa tuwa di. Makuanan ako, bunalan ako ani. Sus, binunalay naman yung mga hiling. Wala tambay-tampay sa inyo mga binunalay Ano na ba? yung style di ay. Kita kang nanatay lutang ko na natin magasin. Basig mahutang kag bala ba di kini ako gigamit pod. Tuwara oh. Magamit mo Taka gani. naman yung kag. Hinahinay mong tamak ba? Hinahinay. Hinay bitaw no. Oo. Paano kay ka mo nang ikaw mahinungdan yung mga magkasugat anirong wata kabalo anirong naana pa sila diri. Pasti mong danghaga gid ba? Ay nagtubag-tubag kasi bungian ta karon, bungian ta karon. Laabot ko nimo ba? Tora sila. Abanti na bing. Lagi pasti ay kung tulo ba kagabalokos kong baton. Ikaw diha ba? Puro na ba imong gibot-buhat as kuha para sa istorya ka. Ikaw ay maka-distract sa kuha para di ko kita sila ha. Sus lamian mo unayon yun oy. Kakabalo mo diskarte ba di kabalo mo manghiring ba o si maayong buhaton ba ha? Oh lagi. Ulag yun. Hilom ba? Hilom! Kinakula din ito. Ayo bing. Magkabay. Juga ba? Ikaw gay mo tingog kay Imong tamak ba? Hinaya! Oh hinira. Tingil. Tingil ko para hinay ra. Kabayan nga pagpaakon ko ng wait mo ring lagot ka ba?
Tay, damulag na si Jeep ko yo. Tago. Tay, tangaag yun yung abing, oy. Basta ko pa yung agtang siguro sa iyang mata, guro. Tapos pastilan, impas yung kadabing. Madamay pa inong ko, kalinturahon pa inong ko diya. Yara na Dams. Ang duha nga imong gipaabot. Karon ibalos sa gilat sa kulot ko. Ibalos yun. Di gid ata mo sugot ron nga magabuhay pa ni si Abing. Kita na oy. Ayo yung hala ko, nakita na siyang body ko. Napas. Ay, may gani. Walang itugang kabing. Nabahala na kadira, oy. Dagan. Isa ka talawan ka. Karon Abing wala kay kauban. Klaro kay madlok to sa kalinturaon to da. Karon lang kaambi nga ka. Sintro ang kita sa. Lid. Hinayat ano imong tamak ya, Lid. Basi madunggan ta nila, Lid. Kuya, ubeng kini mga pandungog ni mga bataan eh. Ay taon ko biyae, Lid ha. Makinaon sa Lid. Kaya kita rabay taong duha. Pastilan. Awa ko'y napadool ri ko'y. Murag siya mismo ni hatag siyang kaugalingon sa tuwa ko'y ba? Kami nun, hindot kayo na ba? Pika na ako ko'y. Ayaw sa. Ano man? Mas nindot mo nang duol na siya. Dulit ba? Kiuglayo. Tapos di mo maigo. Makadagan pa yun na siya. Tama bitaw Mas no? nindot. Nandiri siya muagi sa tungtungod. Yeah. Ngilo kayo na, no? Nakakala to, Bitsong. Ngilo kayo nang maigo ka diri sa kilid nga di kakabantay. Sige, para makabalos yun si kulot ba? Balik yan. Tagotan diri. Muagi na siya ron. Balalin! Sige pa! Lid, balalin! Lid! Ayaw! Tuara. Buto-buto na. Murag si abing yung to ba? Paminaw yun ako, ugma. Kalintura gitu siya.